Ay, ka-cute. Sarah G, no? Sarah G, ko pasnya. Anyang ka ng iro kisagingan nanay mo iro. Warin. Warin. Aling nga rin bini. Buotan lagi si Warin, no? Ani ka unugpan si Warin. Pakan na sa si Warin ugpan. Gito nga mo, anak. Okay. Ngayon nakakauna na si Warin. Ah. Ha? Unsa? Unsa day? Sige lang. Kaon lang kung kanon? Siya na may kanon ito. Ito ay dukot? Ah, sige lang ay. Bahala lang dukot good. Ya, wadi mo nag-utan? Ha? Unsa may utan nun dito sa inyo ha? Kamunggay. Ah, kamong gaira.